Hello mga bay, hello mga Eyes of Bingay, maayong adlaw ka natong tanan. Welcome back to my channel, Eyes of Bingay. And today is the pronouncement sa mga winners sa mga daog aning upat ka buok nga booklegs. Catholic is my surname, which ako ang gisulti kaninyo last nato nga video. And nakapili na ko sa ato ang mga nidaog o mga subscribers nato, mga bagong subscribers. Welcome to our channel. Congratulations, Sean Fong, Christian Nabua or Nabua, Ganis Sadio or Game Sadio, o si Burger Champ Productions. Congratulations kanining tanan mga Eyes of Bingay. And please, ayaw kalimot nga, suwat ninyo ang inyong mga addresses sa atong comments. Haron, napadala na ko sa inyo ang kini nga mga libro. And para sa atong umaabot nga video, kini ang atong ipadaog kaninyo ang Christus Vivit, mao kini ang Apostolic Exhortation ni Pope Francis para sa mga batan-on ug sa kanatong tanan nga magtutuo ni Kristo. And mga kaigsuonan, di ako karon sa taas no, sa ato ang building which I'm staying diri sa Perpetual Soccer, and I am very happy nga nakita nako ning mga tanong no, mga kamunggay nga at least itubo na, nagka-green na sila no, kay for 2 months sa ato ang quarantine. Murmi sabay sad sila sa paduyog sa panahon no, sa kalibutan no, sa kasubuapan karon. There's a sign of hope. So mga Eyes of Bingay, as we are celebrating the solemnity of the ascension of our Lord, it's a wonderful or a great implication for us. Kita mga magtutuo ni Kristo, there's a sign and there's a hope that we too will follow Jesus. Og mga Eyes of Bingay, atong gospel para ugma naghisgot kabahin sa atong pagtuman sa pagtulon-an ni Kristo ug sa iyang mga commandment. And one more thing mga Eyes of Bingay, as a baptized Christian, it is very important nga ato ang mapuy-an ang atong pagka-Kristiyano. Diya sa bunyag dili lang ingon nga kita nahimong Kristiyano apan aduna kanay tawag or bokasyon kanato nga diin kita nakalambigit or nakasinati sa threefold nga function ni Jesus. Mao kining gitawag nga priestly, kingly o prophetic. Usa mga Eyes of Bingay, ato kining puy-an isip mga Kristiyano ug haron atong masinati ang gisaad ni Kristo kanato, ang iyang gingharian nga walay katapusan. So mga Eyes of Bingay, don't forget to subscribe to my channel and click that subscriber button down below so that you will be notified sa ato ang mga bagong videos ug aron dili ka maulahi sa ato ang mga inani no nga mga pag-giveaways. Shout out dai sa ato mga batanon sa commission no, Commission on Youth sa Cebu. Kaning video para kaninyo. I hope daghan kaninyo ang mo follow sa ato ang mechanics how to win this booklet, Christus Vivit. So all you have to do is just type in the comment section Christus Vivit. Ayaw kalimot ha, subscribe ka muna. Kung subscribe nimo sa channel, yan, click that notification bell, and sa comment section please comment Christus Vivit. And after that, I will be reviewing sa tanan niyo mga comments, and I will be sending kinsa ang lucky winner nga makakuha niini. So, mga Eyes of Bingay, ayaw kalimot sa pagsimba ugma ang solemnidad sa pagpasaka sa atong Ginoo sa langit. Ang Dios manalangin ka natong tanan sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.